Mga batanon, hinumdumi ang Dios, samtang batanon pa kamo, samtang maayo pa ang inyong mga panglawas. Ayaw hulata ang adlaw, nga moingon ka, nga nagmahay ako sa akong pagabatanon. Alang sa tanan nga mga katauhan sa Dios, alang sa tanan nga mga anak sa Dios, dili na to hulaton nga moabot ang adlaw nga magmahay ta sa atong kinabuhi. Samtang maayo pa ang atong lawas, samtang baskog pa ang atong lawas, samtang maayo pa ang atong tinanawan, mga hunahuna, mga linihukan, aduna pa kitay maayo nga kusog nga atong magamit sa pag-alagad, sa pagsimba, sa pag-serve ngadto sa Ginoo. Ato na gayud kining gamiton mga igsuon. Dili na to hulaton ang panahon igsuon nga badlungon kita sa Ginoo pinaagi sa mga katalagman, sa mga sakit-sakit, sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Tungod kay kung magpabilin kita nga gahi dinhi sa kalibutan ug magpabilin kita sa pagbaliwala sa Ginoo, ialaw gayud sa Dios ang mga pagsulay, mga katalagman, or bisan unsa nga trial sa atong kinabuhi aron makahinumdum kita ngadto kaniya. Tugutan niya ang demonyo aron pagsulay sa matag usa kanato, aron kita mubalik nga matinud-anon ngadto kaniya, aron makaamgo kita sa mga kalapasan, sa mga pagkulang ngadto kaniya, aron maghinulsol kita sa atong mga sala. Dili na to hulaton ang panahon igsoon nga adunay mahitabo sa atong mga kinabuhi. Usa pa kita mo simba ug moalagad ngadto sa Ginoo. Samtang maayo pa ang atong kinabuhi karon, sugdan na nato ang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Sugdan na nato ang pagkamatinud-anon ngadto sa Ginoo. Dili na to sayangan ang atong mga kinabuhi. Ato kining gamiton sa pagpasidungog o pagsimba o pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ato siyang tagaan og panahon sa kanunay. Sa matag adlaw atong tagaan og panahon ng Ginoo. Dili lang sa Domingo, kun dili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mahimaya gayud. Ato gayud kana nga buhaton igsuon aron ang Dios mahimuot sa matag usa kanato. Dili nato sayangan ang atong kinabuhi aron dili kita magmahay ining abot sa panahon. Kay base unyag moingon kita sa atong kaugalingon nga dili ako malipayon sa akong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kana nga mga pagmahay igsuon, dili kana mahitabo kanimo kung sugod karon imo nang gamiton or imo nang ipagamit ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ecclesiastes 12 bersikulo 1. Busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw. Sa dili pa moabot ang makasubo nga adlaw ug katuigan nga moingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Igsuon, samtang batanon pa ikaw, samtang maayo pa ang imong lawas, or bisan unsa ang imong edad karon, samtang aduna pay maayo nga lawas nga imong magamit ngadto sa Ginoo, samtang ugi pa ang imong kusog, ipagamit na ngadto sa Ginoo, ayaw hulata nga moabot kanimo ang makatalagman. Abot kanimo ang mga pagsulay sa imong kinabuhi, usa pa ka mo balik og magpagamit ngadto sa Ginoo. What if galisod na ka og istorya ni ana igsoon? Galisod na ka og barog, galisod na ka og lihok sa imong lawas. Maglisod na ka og adto sa simbahan. Busa samtang karon igsoon nga magamit pa nimo ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, pagpagamit na ngadto kaniya. Simba nga matinud-anon ngadto kaniya. Alagad nga matinud-anon ngadto kaniya. Tuo nga matinud-anon ngadto sa Ginoo ug dawata siya nga matinud-anon sa imong tibuok nga kinabuhi. Maong sugod karon igsoon, paghinulsol na ngadto sa Ginoo ug pahariya siya sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.